Hello, good morning. Fresh from the farm. Welcome to our Wala ko kung kitang humble kitchen. kitchen And foodie. the foodie is Filipino. Filipino food. Food. Ako pod. Ikaw food. Og ikaw Sayon pod. og mga unta diri og bato. Bato na ron ang ginaluto. Talaba. Filipino no pod. Eating stone already. Talaba. Malay ko na itong galuto siya, adobo nga bato. Mga unta, mga natag bato. Time to eat stone. Bato, og unsa ni? Tudlo sa dato. Fingernails daw. Tudlo sa dato. Tudlo dato, og Rich finger. kana prawn and Kung may gamit ko magbukbang there. flower crab. Flower crab ni tawag sa to ah. Buang na wala. Flower crab. Unsay tawag ani Bisaya nang? Ay, kani. Hala kung ipagkuan ang kainit ulang. Ulang na siya. Ang mukhaon na mo siya. Hello. Mukbang. Magmukbang siya. Hello vlog. Hello guys. Hello guys. Hello guys, hello vlog, welcome to my Welcome to my vlog. hello vlog, welcome to my guys. Gato magod sila gabinuang ko. Ni ako man ibutang sa Hello vlog. Welcome to my Kamama guys. nga vlog. Hi. Ano Ito po? ang Hani po shrimp darin. or pasayan. Ito, kainin ko yung Babe, Lula, na pinakaulo. siya. Thank you. Thanks for watching. Na. Yes. Oh, anda mo na ang ato ang sambal. Kinahanglan. Seteresen. Og, ano to me? Nasartan. Masartan. Tambal og. Walang problema yon kasi meron naman tayong handa. Dahil, Mga- HBD ko no, high blood day eh. Happy Mora ni amo ang happy birthday. kuan. Amo ang simple life. Wow, simple pa Simple tinukulay life. ng mga shrimp at mga Simple crab. life Simple na ba? mo. Oo. Magkuan ko ni sila mukbang. Magmukbang sila. Dili ko get ka ng magkaon og talaba dahil niya kanin mo i-saw-saw. Dili na ko feel doon. Wala mo kasulay mo. O ang mga mukbangers. Mukbangers, ready na sila. Ang mga mukbangers. Para ko naman ng hot sauce. Mukbangers na mo, dagko kay lawas. Mukbanger siya, wala na kita sa lawas. Ayun kita dahil sa kuha. Ayaw, ipakita ang ebidensya. Ano man ba ng mga mukbangers nila dahil aliwang ramang pulbe niya kung makakaon. Ambot, galibog ka anak. Laki na inisir, wala din Laki yung ko mapili ni- pa eh. Walay bayi. Oh, laki daw iyahan ko. Niwang siya. Abri ko naman. Tagplato. Jara. Na, No, niwang sir. niwang. Sige ra. Aday pakapin. Anya naman kay ag mukha niya ni mohang kuan. Kana di ba na kuan? Kanya Tambok. burgito ni siya tambok. Problema na Babae o lalaki, mailang ng babae ka. Uy, Init. Ay lalaki man na. laki. Bayi, Kani ang kuan, gaming nga laki. Ang babae lapad, anak. Bayi nga. Ah. Na siya Madalas- niwang kay lalaki siya. Di tayo pwede magpili siya. Gimix na daga niya ma. Ang init. Nagkakinansam mo na mo dahil Mm. pero ikapinan na niya uban ulang man. Kana may kato sila dahil kagutsinta naman. Bawal ni sa mga may thyroid o high ang imuhang kuan. Sa hyperactive thyroid bawal ni siya. Ha? Ang rice? Among rice, gamay ra kaayo kay gadayet sila. Oh. Okay ra kaayo. Oh, nanimaw na siya. Og latik. Nanimaw ang latik. Isak dali. Og yugasan na gina siya. Isak Lagi dali. ni siya press Ha? siya. Ha? Di siya press. Ay,
Baga biim gud na siya. Paborito na ba ng Masig Inday? isabon? Mm. Na? Mao na siya. Kuan mga na ma, pepper crab man gud na siya. Di man na siya paretong crab nga kuan jud. Pepper, pareho siya pero pag basta kay crab, pero lahi ra siya tong kasagsa nga kasag. Si Inday ma wala na siya pinaglain kuan dia. Ayaw nagusiki ng palak ka ng uban hasta palaak. Ayuhag. Nagkaon ng pagkaan nagkaon ka ng gabi. Oh, pino siya unod siya. Paglata. Nga mukon sa mo ma kay Bye guys, mukaon sa ko. Wow, Ano siya? sign sarap na soup. Ano siya sabaw? ikaw ga end ka sa mong kan. Thank you for watching. Kay dili man siya Please ganun. subscribe and Bahala na Click og. the Bahala click na. the bell button. Dili presko basta. Time is love. Bye. Bye-bye. Si mama pong pagka-vlogger pag kay Barbie Bye-bye. Bulan sa taong. Mhm. Ina na mo na vlog.